diri. Di ka diri. Kasulod lagi ka diri. Tinuod di sulti sa akong amiga nga naa ka diri. Nasakpan pa. Nasakpan na ka, nasakpan na ka. Lala. Si, Nausa ka. Wa magigbuhat dautan. usa man lang gibuhat ka dapat usa man na. Usa man na. Di ka mahawa diya. Di ka mahawa diya. Hawa diya. Di ka mahawa diya. Usa sayo. Usa ka diya. Kisa na imong kuya. Wala mo kul. Wa magbuhat dautan ko sa ka. Mao di sige kag lakaw-lakaw di ay. Nasakpan na jud ka, nasakpan na jud ka. Ay. Nasakpan na jud ta ka. Pasilo Ha? ka. Usay pasaylo ah. Usay pasaylo ah. Pasilo ako siguro. Nasakpan na ta ka, pasayloan pa ta ka. Kisa na. Gawas diya, gawas diya. Usay agay. Gawas diri. Tanawa rin mo kabuok. Tanawa rin mo kabuang nimo. Ha? Wala mo magigbuhat dautan. Usay wala gibuhat ka utan. Unsa man na mo gibuhat? Wala lang. Oy, nakuha mo ko diri ka. Usa ka dire. Mahilapot man ka, oy. Sa mo ka, oy. Usay maghilabot. Tingala ko wala na ka dito. Sige kag lakaw mao din mo gibra karon nasakpan na jud ta ka. Isog ka sa'yo sa sakpan. Isog ka pero ni nga naman na. Kaya iso kailangan ang ako ang kutob. Sige tinuod jud ay ha, jud kay bayi di ay. Usay mo bahay ba, oy? Ang isulti sa akong amiga nga naa ako no ka dire, tinuod jud ay naa ka dire. Usay mo Ha? sa niya, ron sa man. Na ako no ka dire sa 69, room 69. Usay mo mamigaw, oy. Sayo man na, oy. Ay paginana lang. Ngani ko diri lang para nato lang. Usay para nato. Para nato sa ko ni Naroon ko kuyog, ipadakop kita karon. Usay man. Usay man mo. Ako kuyog gawas. Usay ko mo. Mga pulis. Usay man ka dala pa mga pulis, hindi man dapat dala kang pulis. Nga ka dire. Ha? 69 na di imong pangita di ay. Bisag himuon ko na og 70. Wala mo ka 69 lang, uy. Tuusap ni ka dire. 68 naman ko. Si 68. Ko 68 naman na. Kung kasulti lang na ka. Subrahan pa ko na. Unsa na imong gibuhat dire? Wala mo gibuhat lang. Dili ka bagon. Amo mga laki di mo bagon na bisa nasakpan naman no. Usay may problema ni mo ko. Kisa na mo ka 69. Kani, tatin ko na no. Tatin ko na. Ay, pagsiya mo. Gawas na. Wala mo ka 69. Binawagan ako na. Nasakpan ni magkamangkot. Oh, 69 ba ko na gon? Sa mo ka 69 ba ko na gon? Wala mo ka 69. Ikaw mo sa Nung napot magandring ka, good luck. Ano mo 68? Sa mo ka, oy. Nung napot gani ka dire. 68 ako gibuhat diri, diri 69. Sa mo ka, oy. Diri ko kakakot kung diglubi, yung utang dito sa silo. Kung di ako utang, kami utang. Sa hindi man mo. Kano ka tabon-tabon mamang ka? Ano nga kayo mo pa? Gawa lang ko yung lubi mo. Gaya niya, sa mo ka, oy. Langan na, pugyan ako ng ubang. Pirmi na nagdalang babay. Uhan. Utang ko, ay, utang ko, diya. Sa mo ka noon.